First day pa gani sa eskwela, gikapuin ako. Pero may gali, gibaunan ko ni mama mga pagkaon. Okay ra, bahala kapoy. Basta daghan og pagkaon. Muatos ako sa unahan be, para dito na ko kaunan akong baon. Ay, diri ar siguro kay Landong. Unsa kay gipabalo na ni mama sa kuha ba? Wow, kalami ani oy. Naapagoy juice. Duha ka buok. Hala, wala siguro na istrobay. Daw tanawon daw nako. Ay, naadi ay. Sige, magkaon ako. Kanisa akong unahong isa. Lami kay ni ba? Chocolate. Lamia jud sa akong baon oy. Garap. Lamia jud mo eskwela tayo kay daghan tag baon ba? Di jud ko mapas mo. Ano na pong juice ba? Kailangan kayo mainag juice ba? Kalami! Nindot yung kayong muskwila ta ba? Kay daghan kay baon permi, busog pa yung kaayo ko! Si mama ba? Wala yung ko palitan og bagong bag. Naka-absent na lang ko. First day of school na bayaon taron. Unsa man ni si mama oy, pero walay klase. Tagaan kog baon, pero nay klase wala. Unsaon man ni ako pag-eskwela, wala man ko'y gamit. Hala? Si Berto? Hala? May pa si Berto bay. Napay baon, napay bag. At doon sa nako be? Yum, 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 yum. Shh, Bert! Oy! Wala lagi ka nakitaan sa eskwelahan ganiha. First day pa ka na sa eskwela, wala ni sulod, absinot. Alangan, wala pa man ko paliti og bag og notebook ni mama. Saan ako pag-eskwela? Agoy, kaluoy, pobre na day kay karon. Pero ana man to si mama, palitan na ko niya, tapos daghan na ko baon. Wala akong pake, basta ako daghan kikog pagkaon. Makaingan na nagyapon ko sunod pagpalitan kong mama. Ay nag-asa kay di nakapalitan si mong mama kay badlungon kay ka. Pero Berto, lami lagi na yung magikaon. Hatagi ko be. Bahala ka dira. Ulit manggay ka pag nakaimuha. Sige na good. Duha bitaw nakabuo ko. Sige sige kadali lang ha. Arao! Ay, salamat! Mangatag na dyan si Berto! Ang bibi! Wala may unod! Dili ko ni mo maisahan! Wala dyan kayayo ba? Bantay lang ka sa kuha. Matikon din ako nga nanulod na sila. Hala ka! Manulod na mo ron! Malitsog ka! Hala, patay! Malit na jog ko! Daliin na dito! Kasabaan yung kasi yung maestra! Hala, mato na ko! Malit na ko! Hala! Nauto! Nagibilin na dyan niya ang makaon! Impas! Kanon ako ni Ron! Wow! Kani mo legit na ay sulod! Kabalo sa yung kani mong birtuwa ka! Kauno na nako ni Bill! Abong nilakaw na! Wow! Kalami! Wow! Kalami judoy! Paspasan ako ni Bay. Basin mo balik to. Gati taban ako to. Patay, maliit na dyan may ani ron. Patay! Wala man day may klase! Hapdi raman day meron! Arke!